Rata ko lang. Ice water. 5. Ano pre? Tiga dulu pre. Tiga tintin. Mata pre. Yes, sir, pre. Masa pre? Masa pre? Katay lagi. Ba? Sila ka pa pre? Sila ka pa pre? Kanina pa. Kung patakson pa. Bakit jam ito? Pero ba? Masa pre? Katay kayo pre. Katay. Masa pre? Masih pre? Ha? Masih. Sana kay. Injury ang tail pre. Jantet. Tinta ka na pre. Tinta ka na. Kaya kali. Tinta ka na pre. Yes, akin mo ka pre ko. Mo ka pre. Mo ba mo? Yan pre. Size ba? Ito. Ito pre yan pre. Lagi ka dan pre. Minamas kita pre. Ada ako masih pre. Ha? Ada ako masih. Ada ako masih pre. Minamas kita no? Dibudlay ko. Dibudlay ko. Pagtambay lang ako dito pre. Ito pre. A few moments later. Bisa deh kapan tak? Ito masih pre. Pre. Mana sila basket pre? Ada ako masih pre. Di ko masih. Riban sama sila pre. Ha? Riban sa pagkakita. Bisa dia aku masih lagi. Ikaw, di ka boleh. Ikaw na ito. Ikaw na ito. Subukan kan? Busog ko. Ikaw na ko dito. Ya, Ikaw ko kanina. ganti na ako. Maybe na. Ha? Ito, ang pasilaw. Ilang? Injury lagi ang tail. Diyan, Ted. Aman. Kaya ka na. A few moments later. Wala pa rin. Wala. Wala pa rin, huwag mo na agad. Basta ng guro. Sakit daw para eh. Bago na. Yan ako. Oh. A few moments later.